Kapin 200 ka loose firearms gikan sa mga residente sa Lanao del Sur ang gipang surrender ngadto sa kasundalohan sa Marawi City. Ato ibalik si James Paulo Yap. Gilusad sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, kon UPAPRO, ang Small Arms and Light Weapons Program kung asa tumong niini nga masurrender ang mga loose firearms sa probinsya sa Lanao del Sur. Ilabi pa nga nagkaduol na ang eleksyon. Tungod niini, 230 ka mga armas ang gisurrender sa mga residente sa ikaduhang distrito sa Lanao del Sur ngadto sa 103rd Infantry Brigade. This will again help us facilitate possible reduction also of PIDO in province. So it's important to remove from the community these firearms. Sa karon nakasentro ang militar sa ilang preparasyon sa 2025 midterm elections. Ilabi na nga 14 ka mga lungsod sa Lanao del Sur ang gipaubos sa COMELEC areas of concern. Sumala sa Commanding General sa 1st Infantry Division nga wala gihapon sila magkumpiyansa tungod anaa kuno gihapon ang presensya sa mga extremist groups sa lugar. Yung immediate naming concern right now is the preparation for the May election. But we will also still continue to address the present crisis. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.